Mao ni ang explanations. Yes, ni-follow ni sa subject-verb agreement ang linking verb nga was dinhi. Basta amount sa kwarta gani ang gamiton as subject, bisan pag moabot ni siyag milyones, singular ang verb form nga kapartner ani, kay ang total amount, ang kabuuan man ang gipasabot as one single item. Applicable po ni siya sa mga unit of measurements, parihaan ng distance like kilometers and miles, or height and weight, or amount sa oras. Parihaaning is 500 kilometers far, dili are 500 kilometers. Bisan pag plural ang forms sa kilometers. Or kining 30 minutes seems, dili seem. Kaya ang 30 minutes, considered man ni siya as the length of time.